Sige. Sige. Ina ko! Oh, love mo na si Papa. Love mo na si Papa. Balik ka Aga. to Beng. Love you. Mainam ko tubig, awhaw ko, Wah. paningot ko. Isali. Acting. Ayaw, gamit ko yung ba? Tingnan siya siya, mulayas ko din he. Ningon siya? Layas mo ni. Okay, hatag kilo. Tingnan siya, mulayas siya. Ayaw ka. Nada sa, Si Papa na lang mulayas. nada gi-upload ni Lord eh. Si Papa na lang mulayas. Hindi. Oh, di mo manimbalay. Tani. Ano yun? Pero na Beng, katalig. Gamay ra. Dugangin gamay. Limot na, no? Makulimlim, pero limot eh. Paparoti. Paparoti. Mabilis na Tug ito. mo Ate Inday, pangatog mo. Archie ha, Archie lang pala yun ha. Huh. Hindi na mo. Kung ano siya sa ako sa kanya. The Little Vampire. Ano ka? Bye bye Little Vampire.